yung mulin, lamig kayong damgo. A few moments later. Wala sa mata, sa mata. Taon-taon na nila, balog. Saan naman ang panahon na, magkurang naglinog, karon nanapoy bagyo. Ay ita, nakisabay yung panahon sa karong kapait ba? Tuog na nanako niyo eh. Oh, ilog na. Bang! Uy, turang, sino sa kwarto? Asaan ko? Hindi sa kwarto diri eh. Uy, hindi akong dream ba? Nalindot, kay TV. Uy, hindi na pagkapon. Pagkalindot ba ano eh? May naginidam mo eh. Okay kang kahintang ba? Saan diri? Wow! Mga soft drinks. Sa kanya diri ba eh? Usan pa na speakers ba eh? Unsa man eh? Ibutong yung kuha ba? Ay, sudah nagkwarta. Iligo sa ko. Para presko juga ayo. Yan, Netflix na yun. Aha. Ayos. Na. Wow. Pindutan yung kahintas sa niyaman. Uy, matuhog na siguro tayo. Ay, naku na dintan. Painit sa ko. Inom sa tani ba? Unsa man akong inom diri ha? Wow! Ganig light. Ay, kanino na lang. Ani asa listing. Tentangan ako ron, uy. Ay, mag-Netflix ko. Tantan ako. Nilutas ako yun. Kahintang yun, uy. Ito mo, bay. Ikaw na si Papa, be. Wala si Papa, ikaw na ko, be. No! Ikaw mo guman si Papa. Pa, ano na ta? Subukan yung mulin, lamig kayong damgo.